Ani-ana ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Gidudahang peke nga kwarta, gika-alarma tungod sa pagkatag karon sa Davao City. Bangko Sentral ng Pilipinas adunay tips aron mailhan ang pekeng kwarta. Simbahan sa Jimenez, Misamis Occidental, gipasirad-an human giluwaan sa usa ka content creator ang butanganan og holy water. Usa ka kotse nasunog sa Pagadian City. Driver nagkambyo og baterya, una ang sunog. Tricycle driver samdan human gipusil sa usa ka langyaw nga nangilog og pusil sa usa ka pulis sa General Santos City. Pulis og suspect samdan sab sa ilang pag-inilugay sa pusil. Poultry farm sa Alubihid, Misamis Oriental, gipahunong sa DENR-10 tungod sa reklamo sa pagdagsa sa mga langaw. GMA 75th Anniversary Station ID, miabot na sa kapin, 6.8 million views and counting, human mapusuan sa netizens.